Actor Derek Ramsay mibutyag nga nalipay siya nga gi-contact na siya balik sa iyang ex-girlfriend nga si Angelica Panganiban ug matud niya okay na sila. Ato sa press con sa iyang movie nga Love is Blind, gipangutana ang aktor kung unsa iyang reaksyon sa pag-follow ni Angelica kaniya sa Instagram. It's good kasi it's something in my life that I've been hoping na praying for na magkaayos kami, magkaibigan kami. Kasi 6 years is 6 years. And sobrang thankful ako na text siya sa akin na, uy, belated happy birthday. Sa dihang gipangutana si Derek kung okay lang ba sa iyang new girlfriend nga nagkaistoryahan na sila balik ni Angel. No, she knew because when I spoke to Angel, I told my girlfriend and she was happy for me because I've been very vocal na sana maging okay kami. Maayos. Kasi again, 6 years is 6 years, you know.